RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa na siyang kaagi karon? Magaling sa kalalaki nga taga Bantayanon, Calatrava Negros Occidental. Ang ato matatampo nagdasangan nga Luloy. Mika, salamat ang misugot ka nga makikita ka na ko din sa park. Oo. Kiningon man ka nga importante ang imong tuyo. Pero, dili ko magdugay dong luloy ha. Kinapabi ako'y trabaho niya. Di ako bilib ni mo. Kibisag pila pa edad ni mo, nanabaho na ka. Kabata pa ni mo? 16 pa ka, di ba? Unsaon, nga lisod man kaayo ang kinabuhi. Wa ko'y choice. Mundang na lang yung kog eskwela, kog mo trabaho. Og ikaw, sad no? Kung makaingon sa kagbata ba? Uy, basig nalimot ka nga, 14 pa ka. Magwang ba akong 2 ka tuig ni mo. Ay sus, tuo mo kang edad ay. Ay importante, mahal na tong usag-usa. Oh. Tawa. Naunsa ka diha? Uy, nga nung taon na abot man kagugma-gugma. Kabata pa nato, no? Bito, Mika, wa ko magbinuang. Ganahan kay ko ni mo. Pwede ko manguyab ni mo? Unsa? Uy, pag sure diha dong, uy. Lagi. Sige na, Mika, please. Ikaw, no? Oh, sige. Uyab-uyab ra bitaw. Oh. Wow! Yo! Uy! I love you, Mika. Uy! I love you. Gakos agad-agad. Mika. Uy, time pa, uy. Nanggakos manggog ka. Uy, Loloy! Oh, Aara di ka din hibataa ka? Ma! Uy, nausa ka man in town, uy. Mao ding nireklamo imong maestra, ha? Nga wa ka na isod-sod sa imong klase. Tungod di aning babayhan, ha? oh, tita. Kung mga bata pa ninyo, nag-date-date na mo din, eh. O niyang mumagdos ning bayhana, ha? Ah, Na nakaikabuhi. Ha, Loloy? grabe sa mama, oy. Mabdos gida yun. Ikot sa man di ay. O gayday, paulis inyo kaw. O ikaw, Loloy, sunod dayon ako. Ay, si mama. Unsa bay? Gisugod ka ni Mika? Oh, bay. Ug mula ko mas mama. Ako si pagtuon sa amo. Pero bay, iba mas maguwang man na nimo. Tuon ka mas maguwang eh. Ganahan ka ko niya, bay. Siya na ginababae nga para gina ko. Your words, bro. Believe ba na gid ako nimo bay? Ako pa. Unya ka mga video sa atong group chat ba, bay? Ako tong buhato ni Mika. Uy, umuwi. Nya. Pamabdos niya ka. Sus, mabdos ko taon. Ako pa. Loy, sigurado gid ka nga okay ra ka nga naata diri? Dili ka masuko si mama nimo? Dugay pa itong maabot si mama. Mika. Loy, ayaw lang, uy. Basi maabdan ta ni mama nimo. Mahal man ka ko nimo. Oh, oh. Oh, ipakita ko nga mahal ko nimo. Pero, Loy. Mika. Bay, awa bay. Ha? Ay, bago nga video nga gisend sa tong group chat, oh. Bay, patanawa ko, bay. Aron ako idea ko na magkuha na may kusab si Mika. Huh? Do. Kudugo na day na inahitabo ninyo bay. Oo, bay. Basta malakaw si mama. Oh, patuon din ako siya sa bahay. Kumbinsa haba ninyo eh. Wapalibak ay. Si Mika nanuwag. Hello, Mika. Hello, Loy. Mika, ngano naghila ka? Ha? Mabdos ko, Loy. Unsa? Unsa mabdos? Nganong mabdos man ka? Unsi nga, no? Nakadaghan naman nga ninahitabo na to. Pero mga bata pa kita, Mika. Unya, unsaon man eh, ha? Mag-istorya na tana. Ha? Basta pa nga ba eh. Mabdos si Mika. Mabdos?
Kinsa imo na pamabdusan, ha? Loloy, Ma! ni mabdus ang imong uyab? Ha? Oo, ma. Kabuang. Unsa man wa ka nalagay saktong buhaton dong. Puro nalagit lapad sa o ang imong ihatag na mo. Unsa o man ninyo rong mga bata pa makaayo mo? Ha? Na nakitrabaho para ikabuhi sa imong pamilya. Ang disgrasya naman sang nahitabo, ma. O si disgrasya! Ayaw kong ina nang nadisgrasya lang, ha? Ay, pagkabadlungon yun mong anak ka. Hala, sige. Kaya tinuyuan man na nimo, layas din he. O pag-ipon mo ang imong uyab. Ma! Tito, salamat ha. Nga nisugot ka nga, ariyon ako puyo sa inyo. Promise, mangitag trabaho, Tito. Aron, masuportahan ako si Mika. Baka lagot ko doon taon naon. Kay maurag ko na'y nagtinusaran akong anak. Pero ipaunsa pa man na, nga naa naman na. Mabdos naman ang akong anak. Kada ko problema aning inyong gisudlan. Mga bata pa kay mo. Usao ba di mo pagpangitag trabaho nga pila pa may edad di mo? Sige lang, Tito. Bisa ko sa trabaho, sudlan ako. Basta, magkakwartal ako. Kung gikinahanglan nga, mamunit ko basura. Buhaton ako. Dong, Ay, tayo ni. Ilan ko kabuhan nga, namunit ko baga basura. Huwag mo dawat ko trabaho kay bata pa kay ko. Nag-eskwela man ta ko ron. Dili ka mangitag kwarta. Lingkod sa ko eh. uy! Bay! Oh, Pusta! uy, Long time no see! ba ito ni? Uy, oo, kira ko. Oh, nalagi kay chicks nga kauban lagi. Okay na sa ko, bay. Ila-ila ni mo. Akong amiga, si Ali. Hi, Gops. Ako na si Luloy. Pwede ko namang tawagon og mine. Hi, Loloy. O di na natin katawagan og mine kung ako ni kita. Hey. Pasikaso na sa padung, ha? Na ba na Pwede ba ngayon imong number, Ali? Bay, Please, Ali? Ganahan kay kong Ali, bay? Makalingaw ika-text? ay, bay. Ay, na kayo palabi o padaan, ha? Nahimo na ba kang papa? Sao na lang nimo? Makasao niya ka. Saab sang ni ka ba? Kanong nagpamabdo siya? Bay, iyo sudono ba yun? Sa ninyong duha? Kay kibogang high school ba ta, pero naghimo na mo ng angay nga buhaton sa mga minyo. Si Mika na lang mga atiman na, bay, ug ang inyong anak. Eh, basin nga, baan niya ka? Basta, bay. Ganahan ko ni Ali. Gusto ko manguyab niya, bay. Bay, luloy. O unsa, Loy? Manguyab ka na ko? Oh, Ali. Ganahan ko kay kunin mo. Pero, dili pa mo ko tadugay nga nagkaila, uy. Anong day? Basta ang importante, love na to ang sagusa. Oh, pero kung na, wa kay love na ko, ay na lang. Ikaw, cute. O, sige. Gisugot na tika. Sure? Yes! Yes! Luloy! Mika! Animal ka! Kanyahin ang wakay magpatake ng babae, di ay ka? Ha? Dako na kong tiyan, pero mangita pa yapon kaglain! Mika! Wakay ayo! Mika, unsa ba? Wakay ayo! Mika! Ganun ka? Ari, Ano ka? ang ako tiyan. Mika! Mga nagtatingay ka! Dali! Dadunti ka sa ospital! Ginawa ko. Pasaylo ako sa nabuhat. Gipaw ko. Dakong sa'yo pangibuhat naman ni Mika. Ang pagkapata pa lang pero nisood namin ng mga butanga. Uda kasahag ko ni Mika. Lord, luwasay taon si Mika ang among anak. Nagmahin ako sa kong ibuhat. Pasaylo ako, Lord. Pasaylo ako. Luloy, saan na ibalita, ha? Ma, Kumusta si Mika? ito. Wa pa mo gawa sa doktor. Ito pa sa emergency room. Na, kung ako ato as papa ni Mika, wagit ko mahibaw. Gipangita yun na ko ang inyo aron mahibaw kas nahitabo. Ma, Maunag yun ang akong giingon.
Pag-ampo lang gid nga dili unta maglisod pagpanganak si Mika. Nga normal lang gid unta. Ma, Mga bata pamugod kaayo mo. Unsa na? Nahibaw na bugod sa kalisod ang sayo mamindyo. Ay, nagdali-dali manggod mo. Ay, karon nga naa na mangyud na, marunggi na lang yun na ninyo. Kay kung boto na una-un, nag-eskwela pa unta mo ron. pasiluan ko, ma. Nagmahay ko. Ngano ako maminaw ni mo. Pag-ampo lang nga unta safe ang imong anak og si Mika. Ay, ayong kabala ka. Niagi hapon ko nga mo guide nimo ug mutabang sa mga gastuonon ninyo. Karon, kahibaw na gid kaon sa kaimportante ang mga panghimangno sa mga ginikanan. Oo, ma. Pasiluan ko, ma. Pasiluan ko, ma. Excuse me. Sige ka na ni Mika. Ako, Dok. Ay, akong amahan. Dok, Kumusta ang akong anak, Dok? Okay na ang imong anak. Pero ang bata, wa na. unsa? Dili. Dili, Dok. Dili. Ang akong kagalingon nagibaso na kusta ng nahitabo. Nagbuwagin mi ni Mika ug na-eskwela kong balik. Ug na-realize gid ako nga angay itang maminaw sa mga paymangno sa atong ginikanan. Kay para ni sa atong kaayuhan. Ibang ko sa kong hukom sa akong ginabuhi, pero wa ko kawad ig paglaom. Inin lang ko utob. Daghang salamat sa pagtagan ni akong tampo. More power sa RMN. Mayong adlaw kayong tanan nga nagpaminaw karon ng maong tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artistang maghatag kinabuhi ning akong suliran. Taguan ko sa pangan nga Irish, hingkod ang pangidaron. Minyo og may mga anak. Itago na lang sad ang kompleto kong address dinhi sa Negros Occidental. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati. Ning nagkaanan masad og saka ang akong edad. Aron yung hisabtan, ingon ni ini ang mga panghitabo. Pres, mga tuog na tao Gabi na kaayo. Ay, unya na ko, uy. Unya na katug. Tiwason ko ng pagandami ng mga orders sa akong online business. Para inigmata na ako, diretso na kong lakaw, aron i-ship me. Ang uban nga pwede na ko i-deliver, door-to-door delivery ko lang. Di ba ko na pwedeng ugma na lang? Sayo lang ko kagmata. Di ko katug. Uy, nga maghunahunaan na. Nga may trabaho pa kung gawa matiwas. Mauna lang katug. Dungan lang ko tagkatugod. Sus! Kasabot ako na yung gisulti, nga magdungan tagtug. Kasabot man di siya. Kapoy ka ng buhata, uy. Matiguang na ta. Tiguang good down. Di pa ginhinon kumaangkon ana no? Kanang tiguang, di na mo andar ang gana ana. Nya kay ako, active pa man ko. O, basin ako, tiguang na. Kaya nawa na mo yung gana ko anong buhata ba? Mong pahuwi na ta, uy. Pahuwi ta, ana. Iris, Nayabag ka na bayhan na ka? Kung sa tiguang kong taon, nga mo pagani pagtungtong na mga 40s? Pero basig sa'yo ko natiguang anong buhata ba? Eh, nga naman lagi, hindi naman siya ko ganahan. Abnormal man ka bayhan na ka, oy. Day, obligasyon na nimo, oy. Kung sa man gusto ka, nga ato na pangitaon ni Al sa uban, Oh, nara niya. okay ra ka? Oo, saan taman? Kung pangitaon na niya sa uban. Basta kay ako, di na jud ko ganahan ng butanga. Kay kapin na taon kay ko sa akong trabaho, uy. Tibok adlaw kong naglibod-libod tungod ani akong paninda. Siga to bang ani akong cellphone, panubag sa mga inquiry sa akong paninda. Sa gabi na kaayo. Kapoy na ko, uy. Kuha ko pirmistog. Nya, kapoyin po ka ng buhata. Ay, mamatay na ko, ana. Hala ka, grabe nimo, oy. Kabata pa nimong naingon ana, Iris. Sigurado kang okay ka lang? Mura naman kag nagminupos, ana. Ha? Mao man kuno na bation sa magminupos. Dili na ganahan sa kama. Ay, nari mo order, oh. Kaya dagan pa kayo i-deliver ba? Hindi ko kasapian tapika. Mas may pang maghiskot ang negosyo. Suma ba? Ganahan ka mo join sa akong business? Na, man ako balibad nimo ana, oy. Kay tapulan, kay ko anang buhata, anang tinda-tinda. Wa jud ko'y pasensya. Na, sama tagibati, day. Nga tapulan sa ko anong buhata. Ha?
Oh, unsa man ka? Gulit ka man si Mang O. Labad akong oh. Napasaran tingali ka? O sa kakuwang sa imong tuog? Sige man ko kagamit ang imong cellphone. Saan man ako, be? Namada akong panginabuhi. Hindi ba ginakalikhayan nga mo na mahitabo? Pag hunaw na sa bugtumong sa oras ng imong kaon bisag unsang kakabisi. Kay kuya bay ka mapas mo ana, makaupaw ba na pas mo? Ha? Na. Pwede ka kabantay sa imong buhok. Halhag na kayo na, nipis na kayo. Bisa sa minan pa na nimo, kita ng bagol-bagol nimo. Ito, no? Grabe, gid akong hair fall. Mong natagbo ko pangitag shampoo o conditioner para sa less hair fall. Ay di ginamaayo ang imong gibati kung dili nimo usbo ng imong naandang buhaton. Okay naman ang busy ka ba? Pero ay sa kalimot sa pag-atiman na imong kaugalingon ug sa imong obligasyon ako. Al! Early 40s pa ko. Apan di ang daghan na nakamatikod sa mga nausab nako. Nag-search na ko sa internet kung unsa ni nga mga sintomas. Dili ko magkatuo. Apan maumay akong gibati. Unya, Unsa? murag gusto makaday, uy, nagminupos na ko. Unsa? Kabata pa nimo. Sa pag-search na ko sa internet ba, may uban day ko nung sa'yo nga magminupos. Ah, grabe na sad kay kanang imuha oy. 40 pagod ka kapin. May uban day ay nga nagminupos at their 40s day, uy, noo, uy. Unsa? Namangod kay mga sintomas good nga same sa sintomas sa early menopausal. Basig sa'yo lang ko nagminupos. Kinahinumdum ko ba? Sa'yo man sa kunadaga. Ang anak day na. Mo man ako nadunggan sa uban. Unsa pa man day ubang gibati nimo be? Gawas anong wala ko'y gana sa sex. Magsigla ba akong malipog ko usahay. Nya, grabe akong hair fall. O grabe na ko ron ba kung maluya ko, kung naanak ko day. Grabe. Murakog. Di ko kasabot sa kong bation. Nga di man unta ko ingon ani sa una. Di nun sakit. Like mag-dysmenorrhea. Pero sobra lang yung kakapay sa akong lawas matag means na ko ba. O karoling bago na ko na matikdan. Ay, dako-dako na sa kang babayhana ka. Unsa pa? Kinsay di ka po yun og daan ang imong lawas nga, nanambok naman sab ka. Nilapad ang magkagmaayo ron. Unya, pasan ka pa niyang imong mga paninda, bugat pa ng imong mga paninda, bugat pa ang imong lawas. Nya, kinsay di bation og kakapoy ana. Sakit ito usay akong tuhod og tiil kadugay lakaw pa uy. Kay bugat man kaglawas, musakit yun ang tuhod nimo. Mao nga, meter-meter ang imong kaon oy. Kay kinirabang mudako ta, stilan manggawas na inoon sa atong mga sakit ni ana. Daghan na tagbation. Sa ato papa, posibleng sa kung kadako ning ako mga gipamati. Oo, posible. Mao nang pagdayet-dayet pod. O minus-minusin ang pagsige nimo inom og soft drinks og kape. Labi na ng kape nga 3-in-1 coffee. Ha? Oh, gamay na sa bang imong gikaon. Gidagmay na lagi na imong kanon ron. Nagdayet ko uy. Ha? Padayton kong papa, anong kuno ko mo gamay-gamay. Kay kung dako kunot ta, manggawas ako ng atong mga sakit. Unsa? Bibi, taod-taod na magiko nagkamatikod nimo ana imong pagdayet-dayet nimo. Bidaot ka. Ha? Mo ginilawas ni Morris. Di na ginamausad bisa unsa pa nimog diet-diet. Al. Wala dyan ko makasabutan ng akong lawas. Ginagman naman ang tatong akong kinanan, pero waman gihapon ko madaot. Musamot lang nun kalabad akong aning pagdayet-dayet nako, nga pugnan kong akong kagalingon sa pagkaon, bisag kakanunon pa kay ko. Nga akong pangutana mo kining musunod, unang pangutana, on my early 40s pa ko, posible ba nga may sama sa akong edad nga nagmenopause na tungod kay sayusang nadaga? Apan regular pa man ang akong rigla. Ikadahang pangutana, ang akong gipamati mao kini. Di na ko ganahan sa sex. Maglabad ang akong usahay, malipong kog kalit. Grabe akong hair fall. Limtanon, manakit ang akong lawas matag means nako. Nga unta, di man ko ingon ini kani anto.
Sayon ba ni nga nagminopause na ko? Ikatulong pangutana, medyo dakuon sad ko. Mga 70 kilos ko, sa height na ko nga 5'3". Overweight na ba ko? Mao ba sa nihinungdan ning akong mga gipamati? Kay sakit man sa akong tuhod. Sa ako ba ning timbang? O arthritis ni? O sa kaadig ni nako og inom og kape nga 3-in-1 o soft drinks? Ikaupat o katapusan, nisuway na kong diet-diet. Maglabad man nanog sa mutang akong o bisag yun sa nanako og minus akong kaon, wa man jud ko magamay. Ako yung kaning lawas? Kaya di man sa ko, kaingon gakuwang kos exercise, kaya magsige makuglakaw ani akong paninda. Palihog tabangig tambagi ko, kinihang akong siliran, Irish. Mayong adlaw mga suking tig paminaw, dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran. Once again, aniya na sab ako, si Dr. Rene Obra, makiguban kaniyo sa inyong mga kalibog gumunhap sa kinabuhi. Muhatag akong tambag og solusyon sa inyong mga problemang punto medical, personal, behavioral, emotional, psychological o problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran dali ka namo. Pwede ka ninyo padala sa itong email suliran_612@yahoo.com or sa itong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o sa among buhatan diri sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Lingdakbayan sa Sugbo. Yes, naana tayo mga vaccine nga available karon, pero in spite of that, nagsige lang gihapon tag social distancing. Mao nga until now, ang akong partner, nga dugan na ako makitaan, ato ni Ellen Bathan nga may mutambag sa inyong mga legal nga problema, padayon kami nag-social distancing. Hopefully, as soon as possible in the near future, kung tugutan na ta sa atong management, magkadungan na sa migsibya din sa atong programa, kini ang akong suliran. So, ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw, mao ni nga accept, we are not perfect. Nobody is. Kinsa gud tayo perfecto nga tao, masayop man gyud ta, no? May nga masayop nga ng kabaw nga upat tiil, mayingon pa ng mga pilosopo. Anga, ang kay upat man po'y bantayanan. So, kita mo, sayop yun. Why really masayop na to? So, pero kung mahimo lang, magbinyan tayo. Tapa, kung masayop man, dili kayo daghan. Kanabito pong mahibalo sa kang mo himo og mga precautionary measure, no? Just like kining atong sabugubang karon nga pandemya, natay mga vaccine, no? Gikan sa Chung Hospital Pediatric Alumni Association, nga gipaabot sila nga kining Sinovac nga gikan sa China para sa COVID, 50% efficacy. But ma-store ni sa ordinary nga refrigerator. Kanang atong refrigerator ba nga ang kabugnahon 0 to 8 degrees lang, no? 50% lang yang efficacy. But it can prevent severe COVID by 99.9%. But pasabot nga kung bisag masakit kag COVID, pero na-injectionan ka ng Sinovac, dili gyud ka magrabe, di ka maabot atong mga uban nga na-intubate, katong grabe na gyud kayo. So, maayo kay para sa COVID, mild ra ang imong mga signs and symptoms, dili mo grabe. So, mao na nga kung naani siya, para sa ako, okay na lang siya, sawa yun, no? Maghuwat atong ubang mga vaccine na taas og efficacy rate, maglisod sa pag-store kay kinahanglan og taas kaayo nga ubos kaayo rather nga temperatura, okay na lang sa Sinovac, no? So mayong pagpaminaw diha ni akong pinakagwapa nga usa sa mga pinakagwapang classmate kasi maluod ng uban, no? Si Lita Mibulos, no? Kung silingan dia sa sugod sa Danite, si Uging Irana, no? Cecilia Arong, Rumi Biyong, pre, kumusta naman mo dia sugod sa Danite, pre? Naot nga, likay-likay taning COVID vaccine. Nga kung igagaw das Maasin City, si Nestor Obra, ug mga Duran family, dia sa Southern Leyte, maadjong pagpaminaw nyo dia. The same is true to Berna Bulonggaita, Lady Ann Quisada, John Michel Badal, Charlito Clitar, Marisa
Munlion, Raizel Garcia o si Nino Muñez. Maayong pagpaminaw ninyo diha, no? Hinaot nga dili mo pulan og daghang kayong salamat kay hantod karon numero 1 lang gyapon ang among istasyon dinhi sa Sugbo ug aksa dako kong pagtuo sa Tibok, Kabisayan ug Mindanao. Magkusog yung kaita bisan diha sa Mindanao. Ang atong magtatampok ang adlaw si Iris. Mga 14 na ning edad niya, wala niya gibutang ang iyang address. Punto medikal kita karong adlaw. At her early 40s pa lang, apan daghan na og gipaggamit nga sa dihang iyang gi-search sa internet ang mga sintomas or symptoms kini sa early menopausal. Ang iyang mga gipamati mao kini, una dili na ganahan sa sex. Kapuya na siya pirming maglabad ang iyang ulo, malipong usahay, sobra kakapoy sa lawas kung naa niya. Nga di man siya ingon ini kaniadto. Sakit na sa bang iyang tuhod, hair fall. Among nagduda siya early menopausal kay sayura man sad kuno siyang nadalaga. Sakit na sab ang iyang tuhod, nagtuo siyang arthritis. Apan dakuon siyang pagkababae. Maong diet siya kay matud pa sa iyang amahan nga manggawas ang bation sa tao kung mudako kini. Apan nagminos naman sab siya sa iyang kaon, apan wala jud siya mudaot. Mo na atong nabati kanina sa drama, nagipadala ni Iris na wala gibutang ang iyang address, punto medikal kita karong adlaw. So ako lang sa tagsaon pagtubag ang imong mga pangutana, Iris, no? Number 1 nga pangutana, number 1 pangutana. On my early 40s pa ko, posible ba nga may sama sa akong edad nga magmenopause na tungod kay sayo raman sa kay kong nadalaga? Apan regular pa man sab ang akong regla. Akong nibalanan ni, no? Sa among subject sa una sa ubigay ni, sa tuon pa ko pagka-doktor. Ang kining menopausal age, kasagaran na late 40s o early 50s with the main age of 52 years old. Kung 40 pa ka, murag, napa may mga babae akong naibalaan nga mga anak pa, mubuntis pa, bisag 40 na kapin, no? So, depende ra gyud na, no? Late 40s o early 50s ang menopausal age. Naay gitawag na tog early menopause before 45 years old. Gitawag nag early, meaning sayura. So, nganong naa may menopause? But pasabot ani ang inyong ovaries, kay left and right man ang ovaries sa inyo mga babae, muhunong na og produce og egg. So, muluwer na ang estrogen level nimo. Wala na may kay production sa imong ovary. So, it follows nga ang imong uterus mo stop na og shedding. Na bang mga laglag every month mo nang magregla bito mo. So, mo stop na og shedding ang imong uterus, mo nang magmenopause, wala na ta regla. Makaingon na mo nagmenopause mo kung ang kadugayon sa wala mo nagregla is mo abot na og 12 ka buwan o 2 ka tuig. So posible nga early menopause kay imo mangibutang 40s, no? Wa pa sa ko gi-specify og 41 ba or 49, no? So mo na ako ikasulti sa imong unang pangutana, Iris, no? Ikaduhang pangutana. Ang akong mga gipamati mao kini dili nako ganahan sa sex. Maglabad akong ulo, usahay malipong lang kog kalit. Grabe na kong hair fall. Limitahan nako ang akong limtanon nako. Manakit ang akong lawas. Matag mens nako nga di man unta ko ingon ini kaniadto. Sign ba ni nga magmenopause nako? Yes, these are mga signs and symptoms nga magmenopause na ka, no?
na ay gitawag na itong mood swing. Mabito nagingon nga kanang ayon na siya kanang surang-surang nga kay nagrigla na no sa puton no mag mood swing ang mga babae nga inana lagi o magrigla or magmenopause na no na ay hormonal changes no. Ang other causes ni ani is kung mutaas ang imong blood pressure no or kung naa kay taas nga blood sugar kini mga diabetic no naa ba kay infection somewhere sa imong lawas or fatty liver. So mao ni mga hinungdan nganong wala naman kay gana sa sex. It's because ang imong vaginal opening dili kay siya moisturized or lubricated no dry siya dry. So kung dry siya mo lower ni sa sexual desire. Ang kinimagong sexual act magsugod magud ni sa desire o niya excitement orgasm then resolution. Mo na ako minduman sa Johnson & Johnson na mo nga nga topic sa among ubigay ni o sa internal medicine nga subject na. So desire, excitement, orgasm and resolution. Kung wala na kay maubos imong desire because of wala na lubrication kayo dan dapita sa imong sex organ, mao nang wala na kay interest sa sex. Okay? So ikatulong pangutana. Medyo dakuon ko sab mga 70 kilos ko, ang height nako 5'3". Overweight ba ko? Mao sab ka ni hinungdan ning akong mga gipamati kay sakit sab ang akong tuhod. Sa ako na ning timbang o arthritis na ni o sa ka-addict na sad nako sa inom og kape nga 3-in-1 og soft drinks. Imo gyud tagaan og laban pud sa Gini ha pero Iris ha pero ning kamot gyud ko no. Kining imong height 5'3", anya 70 kilos ka. Yes, medyo may pagka-overweight ka. Kaya kining atong BMI or body mass index mo depende ni sa height ug weight. Generally, if less than 18.5 underweight ka, ha? Normal is 18.5 to 24, no? Overweight ka kung 25 to 29.9. Obese ka kung more than 30. So, ang imong height is 5'3", na 70 kilos ka, mugawas ni siya og 27 ang imong BMI. Muna ako ning gi-compute gyud no. Kung gantusan ko ning compute, ingon ana kana ko kapinangga Iris ha. So, height of 5'3", ang imong weight is 70 kilos, mugawas diha nga 27 ang imong BMI. So, mahug ka sa pagka-overweight. Ha? So, mag-exercise ka. Mahilan sab ko mo tambag, pero ako ba yapon overweight po ko. So, overweight po ko, no? So, parihata. So, parihata, overweight. So, minus, limit yung pagkaon niya, mag-exercise ka, no? So, welcome to the club, Iris. Kaya ako, Dr. Rene Obra, overweight po ko, 5'7" or mga 5'6", almost 5'7" akong height, pero perting taasa akong timbang. Binaron kay wa na tennis kay di na ta kagawas-gawas. Okay? So, ikaapat nga pangutana o katapusan. Nisuway nako og diet. Naglabad man daon og samot ang akong ulo. Ug bisan giunsa na nako minus ra akong kaon, wala na gyud ko mugamay. Sa lawas ko kahani kay di man sa ko kaingon nga kuwang ko sa exercise kay magsige man kog lakaw aning akong pagpaninda. Naninda din ni si Iris, no? Kasi naninda ni whatever, isda or banana Q, barbecue. So, nagay mga genetically tao nga dagkuon, ha? Nay mga dagkuon gyud sa trans the family nga mga dagko gyud sila, no? Pero kung dili kaliwat ninyo nga dagkuon, overweight lang gyud ka, no? Overweight ka. Wa mabalance ang imong diet. Pagparihata, no? Ako mo acceptar ko overweight ko
Di man ko dako 6 footer kung dahil panahon yung abot kong 200 pounds. 190 ana pating bugata gid ako. Pero ring gamay-gamay na ko ron. So welcome to the club. So maningkamo ta, apil ko na ani nga mugamay-gamay ta, no? Mag-diet, kailangan balance, no? Dili lang kay carbohydrate. Unsa man ang carbohydrate? Rice, corn, mga kamuti, o kanang mga kuan ba? Kanang naay glucose. So kinang naapot tay protein, natay fat, and then kanang other source of mga minerals and vitamins makuha nato sa mga green leafy vegetables, mga fruits, balanced diet, no? Nabitaw na sa atong elementary patanga, balanced diet good, no? So dili lang kay pabusog, no? Kanang pista, pastan humba og kanang puso at lang lamian na, no? Pero puro na fat o carbohydrate, wagay other minerals nga makuha nimo, no? Or other vitamins. So kung na kay kailang nutritionist, maayo siguro magpatambag ka, no? Kay sa mga hospital setting, naaman ay kuan Iris na anay mga nutritionist mo guide na to ug unsa may angay nimong kung sa kadaghan ang pila ka cups of rice ang imong kanon ug unsa pang uban ay mas maayo na sa kuan kining mo guide na to. Yes, may exercise makatabang, na na consistent sa ka sa imong saktong pagkaon. Okay? No, kanang bitang uban bitaw mga, uy, dili ko mamahaw, kaya para mo gamay ko. O di ko na siya mamahaw. Okay, dili mamahaw. Pero, pagkaudto, perteng dagkuas ang kaon ay, murag duble, pila ka plato. Oh, so, wala lang gihapoy epekto. So, hinaot, makasabot ka sa akong speaker, no? Kamot din po ko, nga, tabang nimo, no? So, welcome to the club. Ako pakitan duha at ako ni kamutan mo gamay-gamay ta kay kapoy bese kay ning bugat ta tagayo, no? So, nabilong ka sa overweight. Tinuod na. So, daghang salamat sa inyong pagpaminaw sa itong programa. Kini ang akong suliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra with my partner, Atty. Elaine Bathan. Maningkamo tagin mi nga makahatag mig kinabuhi og kolor sa inyong mga sulat-suliran nga ipadala diri kanamo. Kitang tanan adunay sulat o suliran, no? Why exempted ani. So dili ka mo maulaw, maikog o mangluod kung madugay nga mahatag og pagtagad ang inyong mga ipadala nga sulat-suliran kay daghan kay may madawat diri. So gikan kanamo diri sa Radio Mindanao Network, Radio Nationwide Tatak RMN. Daghang salamat og maayong adlaw.